Dayon kita sa Katoliko panahon aning Semana Santa karong sunod semana pohon naputay ka sa ulugan na gitawag ito katapos ang panihapon o muna ang pagtukod sa santos nga Eucharistia kanang atong santos nga misa. Ato ni siya mabasa diri sa Biblia. Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 26, versikulo 26. Muna pagsugod, pagtukod yun sa santos nga Eucharistia, kanang santos nga misa. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag siya mga tinunan. Dawata ninyo kini, o amingon siya. Kini ang akong lawas. Ang pangutana, kana bang gihawiran ni Kristo nga kini akong lawas? Lawas ba niya? Dili, pan. Iya mangipikas. Ang pan, yung gihatag siya mito na siya nga, kini ang akong lawas. Wala mo siya mga kaning lawas niya may kanon nila. Yung siya nga, kini ang akong lawas, kito ginalang kaninyo. Mga pare, ini gaman sa konsagra, ini gihatag sa mua, manging siya nga lawas ni Kristo. Sumara na diri sa Biblia. Dayon diri sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 22, versikulo 19, mamani gingon. Unya gikuha niyang pan, og nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nagingon, mao kini ang akong lawas. Pan iyang gihawiran. Mao kini ang akong lawas. Siya. Ang sumpay ana kay mi siya nga, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako, ipabuhat. O tungod kay ang Katoliko, mo man ang sibang tungod ni Kristo, mo nga munay nagpadayon, munay nagbuhat, munang natay santos nga misa. O magsaulog ta niya ng katapos ang panihapon, karong Huwebes sa gabi. Diri sa ato alas 5 na, imuon. Tawag ito katapos ang panihapon, na diya pagugas sa tiil sa mga tinunan. So, kana siya nga proseso naa sa Biblia. Gihandom nato para nga ang mga tao may balo masangyaw nato ang atong relihiyon. Mo ba bisa pag di ka mabasa sa Biblia, may balo ka, makaton ka. Makita man nimo nga naghugas sa tiil. Ahon na basa Ebanghelyo ni San Juan. So, kung imo nang tiglumon, o di makahibalo ka na sa Biblia, Ebanghelyo ni San Juan. Dayon, katapos ang panihapon, muna siya pagsugod sa muna pagtukod kana atong santos nga Eucharistia. Mao nga natay santos nga misa tungod ana nga iko si ang ginuupan din yang gipikas-pikas mo po na sa kaning labi na sa tuwa karon kay ang pare mo man dako kayo nga siya kay siya wala magpasabot nga may ka nga dako man na siya ang katuyuan na para nga makita dito sa layo katong simbang ato siya sa layo tungod sa kadagan sa tao makita niya ang isa. Mo nga, ang dapat yung dato, mga Katoliko, pag isa ana, mutanaw to dito. Dili ta budungo kay bagampo. So sayop na siya. Kapag isa sa pare, ang ubaw na nimba gadungo, kampo. Gituyo ba nag-isa, aron atong tanawon. Kung nag-isa niya, mutanaw ta dito ta mo focus. Munang kami, muna sa seminar na mo. Munang kami, labi na kami kay minister, munang tanaw kami dito. Nagdako siya. Dayon pikas-pikas unto sa pare. Mao nang nasa Biblia, pikas-pikas. Kumunang usay bataga mi dako ana nana siya. So kung makadawat mo og dako, preghatag namo kauban to siya. Tungtong pikas-pikas namo. So munang nana siya. Ipikas-pikas nasa Biblia. Muna atong salogon karong Huwebes Santo alas 5. Pag nagsaulog ta na nga muna siya ang pagtukod sa santos ng Eucharistia kanto santos nga misa. Nabasa sa Biblia naa. Muna itong isunod nato na kay ingon si Kristo, buhatag kini agi paghandom nako. Mo nga ang pare nigmisa mo siya nga muna iyang bitukon. Buhatag kini ang paghandom nako. So muna nga kay giwiran niya imo siya nga mao kini akong lawas. So nakita ang Katoliko mo nang nata sa pagtulunan nga atong gidawat lawas ni Kristo.